title sa atong joke, mga brief. Oh my God! Disyembre nga bulan sa Pasko. Ang usa ka warden sa usa ka prisuhan nag-announce nga regaluhan sila nga mga priso o bagong mga brief. O nalipay ang tanang mga priso sa pagkamangihatagon sa ilang warden. Miingon ang warden, pag-anda mo ugma, kay ako na panghatag ang mga bago ninyong mga brief. Misyakit ang mga piniriso, yehey! Pagkabutan sa among warden. O pagkaabot sa sunod nga adlaw, gipangtapok niya ang tanang mga priso. O miingon ang warden, asa ang silda 1? Misyagit ang silda 1. Naarami diri, sir. Asa ang silda 2? Naapod diri kami, sir. Miingon ang warden, okay? Silda 1 o silda 2. Magkambyohanay na mo og mga brief. Mga pamalando, ang pagkamangihatagon nato sa atong isig katawo na ay ganti sa langit nga naghulat kanimo.